Mga kabisaya, kumusta ug mayong adlaw kaninyong tanan? Kini ang inyong higala, Kabisaya Nonay B, ang mopaambit usab kaninyo sa minungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Jeremiah kapitulo 17 bersikulo 5 nga nagkanayon. Sa ingo nagasulti ang Ginoo, tinunglo ang tao nga nagasalig diha sa tao ug nagahimo sa unod nga iyang bukton ug kang kinsang kasing-kasing nagabiya gikan sa Ginoo. Ang bukton sa tao dili kusgan aron buhaton ang mga butang nga mahimo sa bukton sa Dios. Kung mosalig kita sa gahom sa tao aron maluwas kita, kini usa ka paglimod sa atong panginahanglan alang sa Ginoo. Ang pagsalig sa tao magdala og tunglo. Ang Dios kinahanglan nga aduna kitay pagkamaunungon. Mao nga ang iyang bukton manalipod kanato aron ibutang ang atong kasing-kasing diha sa pagsalig sa Dios. Salamat og maayong adlaw.